birthday si Bayramon ray nito nga. Kay si Migukula po busy man kayo aning higayuna. Ay! Murag dugay-dugay maganaabot lagi bay, kadiin magagikan bay. Ay, Naglatad ay sa kuno sila panit sa kanding. Naamay ni hatag sa ilaha. Oy, alam ni Chris TV, dalami na ba ang panit sa kanding? Oy! Lami kay nagkilawin nun ingko piso. Sakto to kalulubot nyo. Paborito na akong kilawing panit sa kanding. Si Bayramon nakapanabigid siya. Kaya ang panit sa kanding, purti ko nung lamia. Ning tungurang akong amigo nga tiki-tiki boys, nagpakita sa iyang karkada. ay! Ay, na kargada troro. Grabe mga tiki-tiki boys. Oh. Si Kuan ba? Migukula po. Di kare. Ano man? Ako giingnan no. Wa mari. Huyang itinawag ba? Si Kulapo huyang na. Oy hala, ang obserbasyon ni Bayramon, si Migukula po huyang na. Nang luag na kunong mga ruska, kinahanglan ko nung ipa-overhaul para makondisyon siya. Dili ko nung karya sa iya nga, pwerte pa siyang aptika. Kiba kayo na eh? Kung sa'yo ba? Sige. Ay sige kuno be, sample be. Lutaw ay. Ha? Lutaw kay tay. Ang stepping ni Bayramon, purting lutawa. Wala pa ka ni magkatsubong siya. Kay kaluparon man kuno siya. Huyang kinulupa ba? Ah. Maudi ay padugang raday sa pusta. Unya karon medyo alanganan man ning atong kumbira. Kay gikan mi ngadto sa Santo Niño para managkot ba. Ni Sinyo Santo Niño magpasalamat ta. Nahantod karon siga pa atong mata. Oy dapat nang magpasalamat man ni Chris TV oy sa atong labaw mang kagagaho. Mao bitaw na akong gibuhat ing kupisot. Unya gikan dito sa Santo Niño ni adto pa ko karbon. Palit man kog balbakuha hunon. Mo nang gingon ako sa inyo nga alanganin ang akong kumbira. Kay inigabot na ko sa mua magluto pa. Maayo na lang ang akong bisita gitabangan ko nila. Oy hala, naunsa na guna man ni Chris TV imo mga bisita imo man nagipatabang og luto diha. Magpasalamat ra sad ko nila ing kupisot. Kay kun dili ko nila tabangan do gagi may makakaon gyud. Mura giingon man ni Chris TV nga nangumbira na hinuon, nabas mo na hinuon. Ay kung mao naman ni Chris TV matagman kag mga bisita ang naglakihan nimo. Oh, pasayloan ako ko ing kupisot. Wala mo koy pinalihugod. Bye. Maayo na lang ganin nga atong tropa nakakauna ni kanding mga idol. Maong okay na ni sila mag-inom. I-greet ko ni Bayramon. Oh. Diyos ko, gusto ko sa ako. Oy hala, si Bayramon nagwali naman ni hinuon. Maayo na lang gani, wala ni mahimong pari si Bayramon. Kay ang iyang wali, dili man masabtan mga idol. Hantod si Tatay Lito, wala kasabot mga idol. Kay medyo may pagkainin si kung may pagkahinapon. Tapos tayo lito, naglisod og sabot sa imong istorya. Oy man ni Chris TV, nanginanglan giga na translator. Magpasutor lang ko puhon ing kupisot. Unya, samtang nagsige may istorya diri mga idol, ang balbako hapit na malata. Mao ni gipaabot sa mga tiki-tiki boys kay purti man ni isumsuman. Ay purti gini ibangi, dili gid ka madutlan. Unsa man ang balbakuan niyo man ni Chris TV, baka na o kabaw. Baka gid unta akong paliton ing kupiso. Unsaon kani mamaligya ay sa carbon, ilaron man kapon. Patuhuon ra kang baka kay dili man mutingo. Unya diri napita sa kiki, palitan ko nila. Birthday ko na Manny Chris TV ko no. More birthdays to come. Ay syempre nakapasalamat sa ko nila kay importante man ta nila. Mao ni makahatag na tong inspirasyon nganong magpakabuhi ta ning kalibutan na. Bye, Basto! Si Mama Intaw ni aksyon kabalakan at nga siya nganong Pasko na. Anong birthday na ko? Namo Eric Chris. Karon kay gilaag man ko sa kong amigo na ako'y i-request niya. Imbes akong kandila akong huyopon, akong ipapaak niya. Tanaw na to kung sa reaksyon aning tawhana. Marlon ba? Invite niya akong kandol. Kiki ko no be. Ano? Katawa. Dali, dali lang. Mag-reunion pa na ba ta? Bakit tingog-tingog sa group chat? Baka akong kandol. Di ba? Dili ko, ipon pa ako ng siga ba? Ang akong amigo ni aksyon intaw og kabalak. Nahadlok siyang maaal siyang dragon ba. Kaysa una nakasuway sa gamay ra man kuno tog siga. Hey! Bite na kandol. Oy hala, gitinuod gid ay niya. Nasunog na hinuong bungot niya. Sa akong birthday, wala na akong mabidyong tanang panghitabo mga idol. Labi na itong pagkanta o pagsayaw na mo ni Bayramon. Unya ni apas po to sa Isberhel. Si Kulapor yun ang mise. Unya karon mauni na hitabo mga idol. Si Bayramon nabuntagan intaw. Ituman ko nun niya ang iyang istorya sa iyang asawa nga sayo siya papaulion. Bye! Nabuntagan mo ka, bay?